Apa niya po brami ha? Kitaan nyo. Apay anyo. Ni. Biglang. Ay, bakit? Aray! Apay! Uy, nag-blame ka. Bakit niyo? Aray. Kahit nasawan ba kahit? Ada premium. Matsamba mata. Salamat. Balbala natin yata. Aray. Oh, kita niya bakit niya? Sa nga pulo. Ano nga ito sa mga pulong? Kino matsamba man. Dagit iti nagatuportam. Bakit? Apa niya po brami ha? Kitaan nyo. Apay anyo. Ni. Biglang ka man. Dati kasla dati korpwerong na. Parang may naamoy ako hindi maganda. Kasarap na. Ay, apo ba kayo? Repet ako rekwirong. Basta dapat premium ka. O 20. Hindi nga agtaan. Ano kaya data? 20, 10. Nung MT gatang monto itinapkain. Dalam ano? Man ba kayo? Naglayin ka man ba kayo? Umalis ka to. Sakit arami din. Oo, kita. nagsak- Nay, apo nagsakit. Nako. Naglayin ka man. Sakit di ka muro ko ni. Baba, ang takamuro ba kayo? Nay, tam niyo. Nagkadapa premium king ka niyo. 50 ba kayo? Nagkasakit mo di ka muro ko mait. Nya mahal ka Naglayin ka ni. man ba kayo? Nagpugto. Mabaling ang sawa pa hindi pa. Pinoy. Kita man na ah. Pinuhin nyo. Babam datad na banggatang mga kasi ni gumatang kanto ti apog. Apog lang dapat nata. Bakit? Apog. Dalam ano. Apog. Basta matsamba mami na to. Bakit? Ada premium. Dantoy gatang munti apog. Pag mamamaak. Man. Ano, sakit atin ni. Maminsan pa ito makaramangkan. Maminsan pa ita makarama. Naku, naglay ni bakit? Naglay. 50 man ay. Nadapang gatang munti gawad. Pag mamamaak. Laga-laga. Oo. Bakit? Saan kasot? Ito niyo ta. Saan kasot? Nalain ka lang talaga. Anak, kahit may apply ka dyan pinuhin niyo. Nga dulam amin. Umalis ka to eh. Sige. Nung mga pugtuma amin na to, Ay, umalis ka to. Madikata. Ano, madikon. iyapang ka dyan pinuhin niyo. Bakit? Man, basta man. Nalain ka mo na ikon eh. Oh. Sige, padasan mo tamang singkit ko. Tarangkan. Malo ka. Padasin, tapong taran kan animal. Nako. Lain ka man ba kahit? 100. Dadapang gatang mo niti. Ngangat. Pag nangangaaksi ka ah. Ana. Irubrubat mo to jay ko ata ka. Hindi to jay pinuhin nyo. Sige, matimapan. Oh, 200. Premium. Next. Kahit mo ba next? Ha? Amok. Kaya man. Next center upam. Kaya Sige ma ah. to. Yan mo mato yung basahin. Ay, pugtuan ko na kuma. Man. Ana, kahit mo ba? Madikon. Ha? Madikon. Nagsakit na banbanog tao kasi bram na eh. Nagsakit na banbanog kita o kasta pa uban. Nako, nagtsamba ni Bagiray. Pang pinuhin nyo katal talaga bakit? 200. Anda pang gatang mon bakit iti. Ang kadyayan, nagsakit eh. Kanya Ako, yun. lupot na nagadati urnong nanay. Sakit ate kamuro ko eh. Ando urnong na nanay. Orit na. Katawan na eh. Ate pa bakit? Ay, apo. 500. Oh, wala ka. 500 bakit? Ano? Urnong na eh. Kais isipin na eh. Umalis ka to eh. Madik ka natin. Isipin na. Ano po? Ano bakit? Ano bakit? 500? O siyang mo nagsakit. Oh. Aray ko. Hindi, naglaying ka man bakit? Usyang mo nagsakit. Naglaying ka man, pang pinihin nyo ka talaga. Da. Ah, na,
Anton bigat, minta jikuan, pinuhin niyo. Tiba yan. Sakit mo eh. Nigatang mo atan iti katol. Tonawang te kabil mo tanay. Malis ka tayo. Hilain ka. Wow! Ang galing! Galing mo naman!